Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa'yo kung nag-iboto ganyan na da? Ikaw, Manggod? Ikaw ba? Gunsa mo? Ako, sultihan di ka ako, di ko gusto ka na problema. Kung may mga problema mo, react ko na yun. Ang kamo lang, good. Rasta kayo mo stanan. Ako, no? Pagsigit ako sunod-sunod ninyo. Kung sa yung buhaton mo, sa akong buhaton. Ikaw ara ka dolo may. Ikaw mamuro ka nakikimo. Saba? Minawa. Ano mag musturya ka dublihon man nimo. Usar ba kung tuyo? Usar akong tuyo. Sano? Ay lagi. Ayo, relax lang mo. Oo, baby. For your information, nakoy online business, oy. Online business? Pwede na ba ka, Miss A? Makihana, ingnon mo amo papa na kanang kurakot? Go ahead. Go ahead, kiha mo. Dami ebidensya. Tinuod na Miss Gabias, yung manong Miss A. Bita, pwede kay kihana mo. Kiha ko taon. Asa na online business ka ng monkey business? Online business yun. Ay mo pag ginana. Kaya na ko igsoon sa abroad, no? Magpadala na kong alawan. Miss A, Paminaw, dolyaris na. Ang ipadascription mo na nga, ay pag-question nga, mag-shopping sa kuno. Dolyaris niya usara ka. Paper bag mong da? Oo. O tinuod nga na kay online shopping, pirmi ko ga online sa Facebook. Wala ko kakita sa mga item. Asa na ka, Miss A? Last comer. Dili na may kuan akong papa, dili man kurakot. Sige ba? Hoy! Hoy! Balik! Hoy! Dili mo! Ghost! Ha! Na! I-live na ko, be! I-live na ko! Para mag-hibaw! Si Mayor! Mayor! Live me, Ron! Live! Hi! Dali mong ghost! Ghost! Kalma lang. Sakto na, ma'am. Dali ba? Nag-ibog ka mo, mamisyan. Mamisyan! Ma'am! Ma'am, lagi ka ba ni mahal mo sa bumbay ng baligyaw? Wala na urot! Pero dali ba natay serious ka istorya ba? Nag-ibog ko aning. Nag-ibog ko aning mamisyan. Karo iyang gipatabi. Kunya wata niya piliya. Gani ha iyang gipili nga mo tinindot kuno nga mag-goals. Kami, di ko na may goal. Goals nga na ay nagturong og puwang. Naraman ka diri kanina. Hoy! Hoy, dili naman sa kanina. Atras! Sep. Unsa ka man mo? Lilaban mo ka dito. Ay mga tulad ay. Dito man sila laban. Kanina rin ka? Kanina rin ka? May bala. Sige lang kagpaniw na niya mansanitas mo ibala. Buhagi may kakita nga ni buto na. Pabuta na. Ani lang buti!
O sa man ang balay, pulpo. Sige lagi ngon, sige lagi tion, sige gana, sige tion. Sige ngon, magons mi ni Mayor. Wagi Mayor nga nakita. Sura gons. Wait, tansan dia. Ano pa na ako kaya? Sige na. Ikaw Sige na, no kuya ba? ba? Ikaw ba? Sige lang. Ato nang pangitaag pamaagi ng imong gusto. Ngano ganahan jud ka dire? Na? Ganahan kay ko dire mo puyo ya. Sige na, ya. Sa man imong gikuan oy, sa man na? Mga sinina na ko pagbata, murag sakto dyan ni niya. Wa pa gani ko mo desisyon nga. Di ba ako masuot pambabae sa una mo, nang sayang ka, ayaw kong dili na to iko. Imo ginay paso. Dire tanalo ka. Imo ginay hatag imong karaang sinina. Ngano mo di ay? Ay kini bataa ba? Wala pa gani ko mo nak, sorry kay nag ha. Di pa ako makadesisyon ibalik ta ka nga to sa DSWD gyud. Oy. Ha? Naman yung mga proseso ko mo adapt ang bata nak. So mo ako gid sa dadon sa DSWD kay mga requirements ana. Ay kaduha pa. Imong mama wa diri di ko makadesisyon ani. Oh. Naam gani ubang nga di mo agi sa saktong proseso gani. Makabata ko jud ilang pansagupon. Ya na pa jud ka nang kuan ram sagup ra kalit. Nahibaw ko ana, pero ang ako aba. Tinawod din tong kong barangay tanod nak. Nya mo diretso lang ko mga mga anomalya kina manay mga requirements. Oh. Sige na pa ba? Sige na, ya. Ay. Kaya ba? Why problema pero sa pagkakaroon di pa ako makadesisyon kay ang mami nimo wa pa diri. Okay, masugot ra to sa mami oy. Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Ako amang god. Iagi sa DSWD. Yung ha? Ay kabala ka. Kay kung usay mga requirements nga kuha nila atong kuhaon pero sa pagkakaroon mo ato sa DSWD kay ato man ang ikuan. Mag-inquire pa tangat to. Konsyal. Nakoy kuan mo ba? Sultin mo ba? Sa to aron. Kita ka ng karong umaabot na eleksyon. Oh. Kami tanan mga sa SK nakasinabot na tanan na adumi mo backup din siya no. Sa tinuod lang chairman. Karon sa una solid mi pero karon gabahin-bahin na gid mi. Ay ayaw no ng pero uy. Magsulid ang duha nga do ni siya no. Di ani magana konsyel. Dako kay kung utang kaubot ko na ni Kapitan Idol Rap. Pero ay kanang utang kabubuton naaram na pero dili na nato iabot sa kanang kuan ba. Kailangan nang nasa day bag-o ng pero dagan ba. kusugon jud ko ganahan jud kay ko mo balihan siya no. Kay suportahan jud ko. Mga ano to mga SK. Oh, hi Glenn. Kung gusto mo diha. Okay ra? Okay ra. Kap Unsa ba ato ako ikatabang ninyo sa mana? Ay dapat mo mo yung bang istoryahan nga medyo sa mana? Namong istoryahan ba? Ako nakasinabot na mi sa tanan sa mga SK na ara mi mo back up na mo. Ako lang giagni si konsehal na mo huyog sa namo para nimo. Mo ba? na kapitan sa tinuod lang murag ari na gid mi mo suportahan nimo. Balhin na gid siguro mi. Ay na lang kayo na to ipasaba ato ni Kap Idol Rap. Mo ba? Di ba pa? Kaya naman sa Jay utang kabubuton ko dato na low-key gamay ba. Di na to isaba-saba ato-ato lang ni ha. Kamu naragod ninyo ko pero ako mauwaw biya ko inanang inani ba sitwasyon na ba? Pero nya kuan kayo ako kibaw sa inyong istoryahan pero gikan man gumig DSWD ba? Mami adapt ba? Kinsa niyang i-adapt? Pinundong kang ninyo katutong gihatod sa DSWD last week. Oh. Tanawa na suko na noon nimo kapitan oh. Kap asam to kap umaw na gadang isnab man. Amot naman to. Ni ana ra mo tulo. Sa Ikaw ra ba na Libog ng jugo ani lagi. Di man nakalikayan gyud kay ngano naagod murag dakita mo ta nagistorya gud. Murag ay kablaka ato na niya to istoryaan niya to. Atol tong dulo niya siguro. sabta lang yan ninyo. Kay murag Wa man tuyo ani agi man gid mi. Agi mausad. O siya po di agi, kami ni agi. wala ba to siya makaunahon na og di mauno? Ato na na. Usa man kala siya sa di mo magikog siya. Di ba? Ko ani ba? Ayaw na kablaka ato na niya to istoryaan niya to. Sige Tabangan ko. Tabangan ni kay kablaka. Basta ang inyong gusto
Lara ninyo. Basta ako. Basta, Oo. solid na lagi mi sa eskin na aram mo back up nimo niya. Ako sa ni agnihon si konsehal. Ari sa siguro Ah, may... sige, sige, Amo sa sige. doon si Kap. Ah, sige, sige. Sige. Ah, Sige, salamat. Salamat, Bye, Jack. Ka. Sige, Ah. aping mo. sukur ba ito niyang kapitan? Yan ako look at you. Na ko'y supporters. Ania si Rosas Pandang, gikan paintaon sa kabukiran. Kaninyo makikuban-uban, hindi sa ulang kalingawan. Balik ko kayo ang puhunan. Wow, ganda nito ah. Super. Yan. Yan. Wow. Hello, Miss Beautiful. Ay, abat! Ay, sorry. Sorry, Jukay, ha? Usap sa Abat buoy, man mangalit tawag. na muna ako. Kisa man mo. Ay, Miss Beautiful. Ako din si Jigo Castro. Oh? Ana, I am Nonoy. Really? Yeah. Dawata kini mga buwak. Pay, ako panawataan na. Dada sa inyo, ha? Oy, huwag mo kinahanglan, ana. Anong good taon mo? Ah, Miss Beautiful. Ako din si Jigo ang umaabot nga halangdon nga direktor Aga, sa nerd. Tibo Kalibutan. O ako sa si Nonoy ang upcoming leading man. Ba? Ah, Hoy. Paano ko taon na paila-ila mo na ako? Ala. Lailahan na yung mga dagway, oy. Arin ako. Hatag pa mig. Kailangan ko ng dagway. ilang dagway? Ano? Kinsa man ka? Uy, kinsa man ni ambungan nga tao sa ako ato ba? Okay, bunga. Sanay! Ang bunga. Hindi lang ko yan. Oh, salim. Ay, doon na! Uy! Uy! Gano'n ba na? Gano'n mga kapatid niya? Gano'n, boy! Sabay, ayo! Nausaga? Ayo! Lalo kung sabi kasukan sa mga tao, dili ako. Kap! Maunay, hinungdan! Maunay, manong kay buhat! Sa ngalong way buhat. Ha? Sa ako pagkakapitan, wako'y nabuhat? Iba ko'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Iba ko'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Diin magka ng balita, di ka? Kaprap Idol! Unsa? Diin ka ng balita? Sa ito yung Kap Idol Rap! Kana! Na! Diin ka ng balita? Mga kung gingon ni mo! Kung tinuod na kami? nadunggan ako sa mga bata sa mga katawan. Dali ng baranggaya. O, unsa na itong ganin mo, Kap Idol Rap? Nawa na ako na ko'y ayaw pagkakapitan. Agoy! Uy, ayo! Ikaw, para namong kabako kay kag nabuhat diri kap. Bitaw! Uy, alam mo ayo. naman. Unsa may naayo akong nabuhat diri sa barangay. Ikaw, di na nangay pangutanon. Kibaw na kami speak, di na nangay pangutanon ba kap? Kibaw na kami si mga ipangbuhat diri sa atong barangay. Bitaw! No more explanation. Kamoy pa ako pasaltiyon. Unsa ako nabuhat? Di ba kato pagkadaog nimo? Sulti. Sila kistan na. Sulti na. O, isulti. Oh, di ba kato pagkadaog niya, di ba nagpakaon siya? O, nagpakaon siya. Nagpakaon nga to nagpadaog, nakadaog ka. Oh, Maurasan to. Uy, Maurasan to. nanumdum ko! Nagpakaon ka! Oh, Nagpakaon ni siya! oh, kasi O sa kabarangayan! oh, nya. Nanumdum ko katong Atong 40 dias! ya. Ay, gab, uy. Relax lang. Relax up. Turnasa ko yung ibawan, Kap Idol Rap. Kap Idol Rap. Unsa? Nasa ko yung nakatunan. Nakatunan ko sa. Nako naibawan ba? Kasi nga ako. Kap Idol Rap. Oh. Ang naibawan po na ko, ang nadunggan po na ko kay kailan kang napulis ah. Napulis. Anak Uy, ni ng ginoo kura ko. ba? Oh, Wala ka ba unsa na ng kura? Nangurakot daw ka. Uy, ginawa! Uy, ato sa nitaman! Ato sa nitaman! Ikaw ay sa patang sulti diha. Bitaw, ay ka sulti! Kalapukong sa mupanit ka, boy! Ikaw ko, sumasulti mo ko, sumasulti mo ko. Puaw! Imong yatakan! Kapitan no! Tinood ba ni mo, Kap? Imong yatakan!
Unya kapitan eh, di lang pwede tamakan. Ay, tamaki kay gambay ka na. Gininoon lang ka. Nada. Sakit kayo ko. Ibog. Hoy, tada. Kap, dapat napasiki ko paswerte. Kap, ato bang? Ato bang? Oh. Mura si Kiko na tarong. Paminawa ko. Mura si Kiko na tarong kap. Mamilaw ko Listen, nimo. everybody on. Mura na tarong pangutok. Ayaw po na tarong eh. Tarong yun. Tarong. Na ako eh, nahinumduman. Unsa man? Nagpagkaon ka sa barangay, ni-appeal po ang pikas barangay, ang katungang nga constituent ka sa barangay. Nuod di ay. That's true. Nalimot na. Nga ikay ni serbisyo nila, ikay nagpagkaon, na hinumdum ka nga, nagpaadubo ka o Kutong humba. dili humba. Leito ko sa tuko. Nagpaadubo ka tulo ka intirong baboy, wa putol-putol away, wa. Na, oh. Shopping. Mo di kalimtan mo. Litson, litson. O nga ganun ni solira man mo mata din ako. Nga tinuon man na. Klaro og tataw. Tarong nimo kap nga. Adobo. Adobo. Hiwa. Wala. Imuha man tong kabubuton. Kaningon man ka para na sa mga VIP. Tinuod na. So inasal to. Lahi ng inasal, lahi ng gadubo. Pero kap, kung makainomdom ka tanawa sa amin, panamin, inana kurma sa adobo. Yan naman kayo sa ato nga. Murag si Santoyo yung siguro to. Ikuha ang gitong katong liog baboy. Kasi entertainer. Nga imong giinvitar sa una. Pero kap, paminaw mo tulo. Paminaw kap. Mag-usapan tag masinsinan. Ano? Ang akong nahinumduman nimo nga nagpakaon ka. Katong pagdaog nimo o pag-eleksyon. Pero moingon ka nga nagdaga ng adlaw. Naabot ang pipila ka mga ni dagang tuig ug buwan. Wa kay nabuhat oy. Kaya na ani. Unsa? Maura to. Sinugdanan og katapusan. Maura taon to. Unsa imo natinggong mga kwarta? Gikan sa pagsugod yung hantos katapusan. Maklaruhay ta ni oy. Klaro og tataw ang mga nakita sa katawhan. Buta ko. Unsa? Nabuang. Kap. Naagi kay Mangre sa una. Klaro ha kusog niya kung tingog ha. Wa nyo kay klaro nga nabuhat dining atong barangay. Butangin ka to ikaw. Inyong istorya nga kuratok to. Odes! Yung sirko ka. Sus, bati kayo. Hinay kayo ang signal usahay niya. Ang mga silingan po, saba kayo. Labi na magkaraoke. Sus, murajog way ugma. Labi na ka ng 9th birthday. Murajog ka nang mag-concert. Paita lagi. Ya, wala sa din mo gi-report sa barangay. Makakita tag kontraan na ay. Manang wala nang sad na akong gi-report. Wala sa nusoy. Then, kuhan ba? Kita ka sa view para pabawa lang sa imong stress o sa kakapoy sa imong module ba. Nakita ang kuan. Ano, naikuhan sa imong buhok ko? Isa man. Ano rin? Ako kuha. Ay, naikalachuchi. Ang buhok. Ari mo! Ari mo ay! Sila. Sila. Away mo? Wala man. Wala ko ka ba? Unsa na hitabo ni Catriona? Isog tayo siya tinao. Lakaw lang ito siya galit. Ambot lang, unsa na hitabo. Ano mo siya ganang his view? Kanindot, ana, hindi siya ganahan. Oo, gani. Lakaw mo siya galit. Wala siya pananghid, wala siya sulti. Sad. Pako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ano nila eh? Wala nang tanaon niya. Oo, niya. Istorya lang ito. Ikaw na bahala ito nila. Kasi nalain niya ito ba? Samot juta ani! Samot juta magkamang ani! Ikaw nalalibak ko sa mga tao diri sa tibuok barangay. Kay ikaw manggod, dili ka kamao mo share sa imong blessing. Dili ka kamao magpadangog. Bisan sa imong mga tao, di ka kamao magpadangog. Sa
og isuod sa mong alimpatakan ang ako gisulti nimo. Grabe sa ni mo, oy. Ayaw sa dinana ang akong igsuon, oy. Correct. Grabe mo, oy. Pisikal naman imo, ha? Kunting respeto Istorya, lang. mo, respeto, eh. Kapitan imo igsuon. Niya imo yan naon. Pagilom mo doa, pagilom. Mahalin ako igsuon. Unsa? Hilom Oy, mo, Brad. pagilom. Brad, may paani, Brad, ay. Layasin na imong asawa, oy. Biyahe na. Nung unsa biyahe. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo